Upat ka personahe sa pribadong tulungan gidakop sa otoridad sa kasong may kalabutan sa estudyanteng namatay tungod nasunog kini atol sa gipahigayong school pageant. Ani ang detalye. Pinasikad sa warrant of arrest nga gi-issue sa Municipal Trial Court in Cities Branch 1, gipangdakop ang upat ka personahe sa Holy Cross College of Calinan. Ang maong kaso may kalabutan sa usa ka estudyante nga namatay human nasunog atol sa Mr. and Miss Intramurals niadtong Oktubre 25, 2019. Ang Calinan Police Station nakadawat na og warrant of arrest against aning mga respondent sa isa ka kaso. So ilang gi-implementar upat sila nga gisikop. Daan ang mibahad ang mga kabanay sa biktimang si Ann Bansag na dili nila lungan ang kaso hangtod manubag ang mga responsable sa insidente. Matagaan yun siya justisya. Kinsa mga kuhan nga sadan. Hello, kay Namatay ang grade 7 student tungod sa grabing paso nga naiaguman diyang gidakop sa kalayo ang costume niini sa creative attire nga gama sa abaka og sako nga gibutangan og spray paint. Ang proseso mo na natay proseso nga ginapahigayon, siyempre ang pag-file og kaso, tagaan po naghigayon ang respondent nga mutubag sa mga allegations sa ilaha o bansayo na sa to ang piskal sa korte ug uban pa bago mo gawas ang ilahang warrant. Reckless imprudence resulting to homicide ang kaso nga giatubang sa upat nga gilayong nagbail human sa pagkadakop kanila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.